Ban sa mga baboy ug pork products gikan sa Luzon, paingon dinhi sa Sugbo magpabilin. Bisan pa man sa order sa DILG sa paglibkas niini. Kaganiha gilusad ang laing kampanya pagkumbinser sa katawhan nga luwas gayud ang pagkaon ug baboy. Ani ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa kasaulugan sa Meat Safety Consciousness Week ug anibersaryo sa National Meat Inspection Service o NMIS, gilusad ang ilang kampanya. Nunot kini sa issue sa African Swine Fever o ASF na nakaapekto na sa pipila ka parte sa Luzon. Atong local pork kay safe kaunon, but we are not discriminating on some frozen kaning mga importations since we are getting our supplies from disease-free countries. Kaganiha, nagpreparar sila sa lain-laing putahe sa Karne'ng Baboy. Lechon, dinuguan, barbecue, bola-bola, bisan ginabot. Taliwa nining ASF scare, gusto himugatan sa mga opisyales nga luwas. Way ang kabalakan ang mga konsumidor ug mga tao tungod kay safe kanon ang Pinoy pork. Nagsaw ang tanan sa mga lamiang pagkaon nga gidalit. Pamaagi kini pagkumbinser sa mga tao nga dili ipatigbabaw ang ASF scare. Kay luwas ang mga karneng baboy. Assumption nato na paghihapon, but currently, maybe past a few days or week, ang consumer confidence is nabalik naman. So we can see it by the number of hogs nga naihaw sa mga slaughterhouse. Giklaro hinuon sa Provincial Veterinarian magpabilin ang ban dinhi sa Sugbo sa mga produktong baboy gikan sa Luzon. Taliwa kini sa awhag sa DILG nga libkaso na ang ban, butang nga wala tumana sa Kapitolyo. Ang ato ang mga commitments to continuously control the border magpadayon gihapon, it will stay up to 100 days. But depending on unsay progress sa ASF situations sa Luzon, it may extend. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.